Usa si Margielyn Didal sa mga Sugbuanong atleta nga mitampo og medalyang bulawan sa winning streak sa Pilipinas sa nagpadayon nga 30th Southeast Asian Games. Nasakmit ni Margielyn ang medalya sa finals sa skate event didto sa Tagaytay City. Din iyang gipildi ang laing Pinay nga si Christiana Means. Si Margielyn, 20 anyos, kanhi laagan sa kadalanan sa syudad, apan karon number 13 rank na sa female street skateboarding. Sa oras sa kalisod, nakita ni Margielyn ang kamahinungdanon sa ligon nga mga ginikanan. Goal to qualify for Olympic and maybe to be the top skater then. Such a talent na makapag-skate ako in this high level. Nakapag-produce tayo ng gold medal last year sa Asian Games without a proper facility dito. What more to meron? How much more kung meron? Hindi na makagalaw.